Dear Trompeta Bernie Bitok-Bitok, itago na lang ko sa pangalang si Junie. Lahi po ni kang Juna. Lahi po tong Judith. Itago lang ko sa pangalang si Junie. Nga makasulting o sa kalalaki nga faithful. Dagay tiil faithful. Okay. Kabahin kini sa akong relasyon, sa akong girlfriend nga itawag na to or itago na to sa pangalang si Grace. Grabe gyud ang akong gibuhat para lang gyud mapa-oo na ako si Grace. Dili sa pag-ingon nga I'm lifting my own chair. But I would say I am a very loyal person. Dili gyud ko ganahan ng uban diha nga na mga line chatmate, mga textmate. Bisang galing pagtanaw lang sa profile pic, di ko ganahan mo tanaw. Labi na ka ng mga mubo kay sure na magsayo-sayo din sa tok. Ew, yuck. Yummy. Ay, pareha dito. Kami ludon man sad mi. Di gyud mo tuto ka na. O sa diya nga tanan di gyud. Kay grabe gyud ang akong love. O grabe gyud ang akong gugma. Grabe gyud perti mi. Sa akong girlfriend nga si Grace. Kaysa tinud-anay lang, kung pwede pa lang. Kung pwede pa lang. Ginapakaslan ko na dayon ni siya. Kay para nako, wa na'y laing babae para nako. O para sa ako, Trompeta Bernie, siya na gyud ang akong forever. Ano man, pakaslan na ta ka? Oy, buang. Magtaba na lang ka ta. Di na ko gusto ang kuhan, ganang, di na ito tiwason ng kuhan, atong pag-eskwila, ang ako lang. Minyo na rin ta. Samo kay ka ba? Ayaw kay labti nag-study ko. Ay lagi kabalaka. Di na lagi ko mangitaglain. Na-feel man sa nako nga love you ko nimo. So, anong mabalaka man ka? Wala lang, kay basta. Kabalo ka, sa tiro na ilang kanang gipray bag yung kanako ni Lord. Gipray na ko nga tana, kung kitsa manggaling ako mauyab, tana siya na. Naginaot ko nga, tana kung kinsa manggaling ang musugot sa kuha. Naginaot ko nga, tana. Siya nagina kong mapakaslan kay kapoy kay bay, kapoy kay kanang manguyab na sagka na ba? Then, barag feeling sa nako, barag wa naman po yung lain perfect nga person. I think, ikaw ragid ang perfect. Sama ka, uy, kalit naman ka nag-emote yan. Kabalo ka makawala ka sa concentration. Kabalo ba kung nag-study pa ko diri? Ay, sus, ayan na, pag-study na. Yan ang kailangan magtinarong pag-eskwila kay buhion lang ta ka. Paghilom, uy, ay lagi kabala ka. Na-feel man ako na nga love ko nimo. Then, I love you too. May lain pa. So, ayaw na diya pagkabala ka.
Basta, always remember na love you ta ka. Whatever happens, mag-away manggaling ta, di ta magbulag. Tapos ikaw akong boss. Ikaw akong bossing. Kasi ako yung bossing. Ikaw akong kuan, idol. Ikaw akong pinaka-kuan. Kung unsay mong gusto, unsay mong ganahan, ikaw ang masunod. Sus ka mo mga laki, anak mang gyud mo. Pero pagkahuman sa tanan, naambot lang. Wala na lagi ni. Gusto na ako nga ikaw na yun. Asa man ka? Anong ka pangalok man ka? Natasulod sa Mercados Kugon. Wala lang. Ikaw ba ni batik yung ka? Asa man ka, oy? I love you. I love you too. Samok, sige na. Eh, pag sinamok kayo mag-study pa ko na samok. Bro, grabe, massive kayo mo. Kanina kasi linggo na, grabe naman. Pre, sa iyong gagay, matutaog mag-study ta. So, ano naman ta diri nga? Mag-study galing ta. Mag-study ta mga babae. Mag-study ta, pre. Outside, pre. Dagan tayo babae, pre. Wala to, pre. Tadi kita masapnan, pre. Mula to study, pre. Grabe lagi. So, mauli lang ko, pre. Ay. Bala ka, di. Mangutang mga kasako, ha. Di ta ka pa utangon. Basta, stay sa ba? Dude, come on, dude. Dude, this is just one night, dude. Come on. Come on, chill. Let's have some drinks. What do you want? You have some beer? Dude, what's up, dude? Kalabunga, dude. Ano kaubat Ninja Turtles mo din? Sa mukha niya, ay. Kundi lang kailangan mangutang lang yun. Di mo awa na ko, ani ba? Dude. Dude, look at that girl, dude. Tanaw sa naan, dude, ka na, dude. Kailan ko, ano? Kailan ka? Guwapa kayo ba? Chicks kayo na, brad. Kabalog ka. Kuan daw kayo na nga ba? Kalag play girl daw na siya nga ba? Basta matripan daw kaniya. Sabak diritso. Makaingin sa kagadohay diri. Sabak ka diri. Ana na tirada niya. Bro, pag-ana. Bro, kabalo biya ka, bro. Nga na ako yung uyab, bro. Ay. Loyal biya ko diri. Di na ko, tanaw lang ko sa inyo. Kamu na bahala niya. Bro, di na uso mga loyal ka, bro. What's up, dude? Ayaw na nausama ka. Ayaw na. Di na usong loyal ka. Ang tirada niya, bro. Walay I love you, ay, bro. Para no feelings, bro. Bro, ayan bro. Sina, kira bro. Come on, bro. Bro. Sina, bro. Di sayo lang na, bro. Sina, bro. Gusto mga kamutang, bro. Sa mukha na eh. Alina. Bro, sa mukha na eh, bro. Putangon ko ni mo. Hindi kayo po. Bro, sige na, bro. Alina, bro. Come on, bro. Alina, diri, bro. Kina, bro. Takang get 60, bro. Order pa, bro. Inom na, bro. Sige na, bro. Dali, bro. Bro, dyan lang, bro. Magawas ako, bro. Kadyan lang kayo, bro, ha. Sige, bro. Bro, dagang get chicks, bro. Sige, bro. Dyan lang, bro, ha. Sige, magawas ako, bro. Paitan eh. Kita ni mangutan daw eh. Tapos daghan pa kayo tagian. Hey! Hi! Nakikuan? Nakay ka ng kuan lighter? Ay, sorry. Dili ko ga-smoke. Ala, uy!
Ay, di na lang ko mag-smoke. Ay, di ba ikaw tong friend dito ni Koan, ni Carlo sa sulod? Oo. Ay, ikaw ba? Ganito rin ko si tanaw sa imuha, pero kung yung ka, nara ka nagpahipila ka sa kilid, wala ka nagsayaw-sayaw, wala ka nag-enjoy? Okay naman, nag-enjoy man. Though di lang yung guy ko into party. Nisabay lang ko ni Carlo kay nako'y toyo. Mao ba eh? Kabalo ka, sa tanan kauban bitaw ni Carlo yung gidala niya diri bitaw. Ikaw ra gyud hitsuraan. Thank you. Laoy. Pwede uyabon. Sorry. Actually, nana ko'y girlfriend. Ala, uy, mao ba eh? Sige lang, kadi mapug ko silosa. Ito. Kuhan ko yung anak ko yung girlfriend. Tapos, actually, wag siya kabalongan ni Ani ko diri kay nangutang lang ko basi masuko to ba. Ala, uy. Ay, kabala ka lagi, di lagi ko silosa. Okay, rasag ko. Pwede naman sag ko nga kung nanay nagkatakiya sa imong heart. Pwede naman sag ko ibutang nimo sa kidney nga part. Kami daw, ayaw lang. Wala, eh. As in? Wala, uy. So loyal, luga. Ay, palakpakan. Love it. Very good. Napagida yung mga lalaki ng mga loyal karon. Hindi kayo pareha ni Carlo nga matag gabi ilay ang babae. Si mo chula dito, chula dito, chula tanan. Chula here, chula there, chula everywhere. Hindi ka pareha ni Carlo di, oy? Ay, oy. Dili. Wow, sorry. Nagide. Lawagi ko sorry gi kayo ako na sorry gi kwanta ka gi underestimate ka. Sorry. Ay okay ray. Sige kanang moadto na ko balik Mr. Loyal. Asa ito pangalan kay nimo galing? Si Juni. Sige Juni. Hope na kuan magpadayon kasi mong pagka-loyal. And hopefully tala magkita pa ta. Okay, bye! Sorry na. Ano, wala man ka nagsaba. Siguro nag-ato-ato mo nito sa bar, no? Dagan kayo mga babae dito, no? Wala, uy. Gamay rami ba ng mga 27. O, talawag, ihapag yun ni mo, eh. Dili, manggod. Kabalo biya kang wala pang alawan, tapos tingbayad na sa boarding house. So, nangutang ko sa iya, ha? Tapos, butsan nga, dalam sa kunya dito. Good. Sorry na. Tinood na. Wag yun ka ng dagan na kay mga babae rapat ya. Dagan ko kadunggan nga dagan kay mga girls diya. Ay, kablubi ka sa kuha nga. Butan na biya ko. Sukad nga na nag-uyab ta. Butan ako din kita sa mga lain pa mga babae. Ikaw rin ang pinakagwapa. Sige, atik-atik yun. Atik-atik. Kamu mga laki mo ba? Bantay lang yun ka. Mo di ay nga di ta ka matawagan. So, anong ka nagbirit man ka? Sa imo kong gipalong. Dili na timingan nga lobat. Ay, love, promise. Karubi ka sa kuwag yun. I mean, loyal ba yun kay ko yun? Di yun ko anang mga sus. Pag makita pa lang ko, napalay mo aksyon ng duol, wala na, luwaan na nako. Mo aksyon pa lang ng duol, ay, luwaan ako diretso para ligyas. I mean, promise. Promise, cross na ako. Kabalo ka, neto kong bar, gibutangan ako rosaryohan yun ang akong kuan, akong bulsa. Wow. Hindi ko gusto makasala. Kabalo ka, I know dagan mga lalaki diyan, mga chick boy, mga ingana, pero trust me. Different me. Ibahin mo ko. Different me. Dili ko yung ana nga klase nga pagkalalaki. Kay para nako ikaw rin ang para sa kuha, loyal ko sa imuha, never gin ako nabuhaton sa imuha. Promise. Bantay lang yung ka. Bantay na ko yung Bantay mo ito makadungog ko, ha?
Sa sunod, pag mabayaran na imong utang, ayaw na sig pangutang anak niya diha. Kay kuyom ni na siya kung di kasi mangutang dalong gyud kaniya sa kang mga malaway nga lugar. Di na ka mo balik diha ha. Di na lagi, promise. Sorry, walang gyud ko nakasulti sa imo kagahapon. Junie, right? Left. Junie! I knew it. Ikaw lagi na Junie. Of course. Sorry. Asa kita nag-ila? Malimot-limot lang ka. Dito sa bar. Ay, oo. Wa ko nakaila kay na lahi man gud imong attire. Mas simple. Pero in fairness, mas gwapa ka tanawon nga naka-simple ra kaysa katong sobra kay ka makeup. Amo ba? Wala pag sure diya, uy. Naulaw kay ko, kay wag ko naka-makeup, ako naka-blush on. Lagi, mas actually nga na mga ganahan ko ng mga babae nga mga simple lang ba? Ganang mga way ligo, way ilis, way panutbra. So, may ngana, muna ganahan ako ng mga simple ra ba? Di kay ko ganahan ng mga puno sa foundation, kay pilin ako pag tilapan akong liog, mapunog foundation akong dila. Wala, uy, naguna-una na ka nga tilapan ni mo akong liog, lalainan ni mo, uy. Kanusaman. Uy, joke lang. Pero bitaw, muna nga ako kaila. Mas gwapa ka, promise, nga nara, kaysa katong naka-makeup ka. Mau ba? Sige, uy, sunod. Di na lang ko mag-makeup, ingani na lang ko. Kabalo ka, mas napagyo ko'y mas kanang gwapa ko tanahon. Ha? Lagi ka nang nakahubo ko tanan. Mas gwapa ko tanahon, unsa man. Gusto ni mo tanaw nga nakahubo ko tanan. Ikaw ba? May kaligi okay rin siya mga mabugol-bugol kang nga sa mga laki. Ay namang gyud ko, anak ba? Pero believe ko sa imo ha, Mr. Loyal. Wala pa mo nagbulag sa imong uyab. Sultibi ako nga nagbulag na mo ha para mo salo dahin ko diritso. Diloy, kuan man nga lang, actually gisuguan lang kay ko niya. Padulong po ko siya sa iyong klase. Siya na I think akong forever. Siya na ang akong love kanang kung pwede pa lang yun siya na yun na grabe yun aperti. Adi ay so imong pasabot kanang barwa na gyud chance sa magbulag mo. Nagsabot na mi daan kung mag-away man galing mi wala gyud mi magbulag. Nagsabot gyud mi nga wala gyud. If ever mag-away man galing mi dapat magbalik gyud mi. Dapat okay gyud mi. Ana mong sabot kay para nako siya na gyud. Anyway, I have to go. Sorry gyud kayo. Na uy kanang pag sure ba. Lagi. Sorry. Hope to see you around. Laoy kanang pero sulti ko ako magbulag mo kay willing gyud kay ko mo salo ay. Ludhan gyud ta ka. Samo ko kay ikaw Kabalo ka, makakita na gyapon kang lalaki nga para sa imo ha. Para kang gusto ka o ganang happy imong love life, pangita ka ng lalaki nga loyal po. Oy! Di nagyo ko mo tuon na pay loyal na bilin ron. Pero ingon man ka nga loyal ka, nahala sige go. Basta maghulat gyud ko sa imo ha. Tapos if ever katong gusto ka nga kuan makita ko nga nakahubo tanan, willing sag ko ha. Saba lang gyud. Sige, amping na. Adto na ko. Salamat. Ako sugas ulan ay. Para ba ko sa USTP, malunop gini ron. Paita. Burong mo kusog pa ni ba? Natanawa lagi ni kusog yun, no? Piskot, wala po ko dalag salbabida. Junie, beat me away from me. Junie, alina, sakay na. Ha? Alina, sakay na diri sa akong kuan, sa akong car. Alina diri sa akong car. Sakay na maglunop ka na murag taga tuhod ni. Ay,
Mubura kung taga-tuhod. O, taga-tuhod ni Shaquille O'Neal man sad nga tuhod. Di man kang dagol. Alina, alina. Get on the bus, dude. Alina, diri, Junie. Junie. Pandamay. Okay na bitaw? Alina, gayon diri, sulod na. Dali, sulod na. Dali, sulod. Pag-seatbelt no. Ay, sorry, nakumot. Ikaw ba? Wala hawira itlog. Asa ka padulong? Padulong na ko tanan sa akong boarding house. Mao ba? Sige, lahos ta. Say lahos ta. Dili ako na bahala sa imo. Sige, mangita lang tag lugar na kanang kuan, kanang dili kayo sa tawagan ni uy. Kaya naman ko usahay good na kanang traffic ay ba, ha? Sige lang. Ako'y bahala sa mga ihatod ta ka. Okay naman ko i-drop by lang ko na sa mga taxi. Ayaw na. Ay, nagkabalaka. Ako na'y bahala to sa imo, ha? Chillax lang ka diha. To Teresa Carlisle. Mo galing. Halina diri, Junie. Naunsa man ka nga diri mo ko nimo gidala sa motel. Alisa kay kusog kayong ulan, di takatabok. Takong sakyanan di biya na submarine na unsa man ka. Halina diri. Ginoo ko di lagi ta kaunsaon oy, grabe sa kay ka oy. Halina di dayon sa diri sa tabah. Halina. Lami bi kay lang lumi diri. Lami lang lumi diri. Sa inyong gardiron dia, lumi. Lami lang lumi fried chicken ana. Loy wa sila actually dugay na wala na ko na update. Unsa na may itsura karon Ken? Wala na ko na update. Unsa na itsura? Napapagyapon ng refrigerator karon, napagyapon. Gamay nga refrigerator. Okay, napapagyapon. Naisulod wala. Naisulod no tay didak ra gyapon. Okay na. Sorry kayo ha, wala kay ko na update man good. Ang chinilas di gyapon Paris, wala dili gyapon Ken. Dili gyapon mao ba? Katong spider napa? Napa gina. Wala kita na update ani ba? Wala kita na update ani. Alisa diri ba? Junie. Unsa man ka? Uy, unsa man ka? Grabe sa kayo ka ba nang nagyato beta ka. Saan taman binga taas man kayo ang baha. Bito na dalugdog kayo. Tanawa grabe ang thunderstorms. Kay mato sa Pag-asa tungod maguni sa Intertropical Convergence Zone tapos ang hinamihan ana sa Karagsagpang ambot usaw na pag binisay law magkay ng mga binisaya gyud sa Pag-asa ngano man gyud na pila man tanay pag usulti lang ta sila muulan ba or dili kay dili daghan kay mga explain naudsa man naudsa. Namor mabuntagan gyud ta diri Junie. Ala sa diri Junie ba? Samo kayo kay. Samo ka ni mo kabitaw. Junie. Uy, anong mahubo man ka? Alang basa biya akong t-shirt. Ako sa mabuon ha. Uy. Allah. Saan mong brasa ko na? Sa boardwalk na o sa Avon? Nakay brochure na. Junie, paghukas sa Junie, okay, kuan na ba ya? Ulan ba ya? Takuan ka. Pandamay man sorry kayo ha, pero kanang lakaw na tabi, out na taba. Samo kay ka Junie ba? Ayaw kabalaka lagi? Wala lagi makabaluan ni na itabo ron. Ay kabalaka di man po ko babae nga kanang mga baon sa na predya uban. Tadi man sa ko magsaba, anak ba? So ayaw na pag edos na. Sige na, ilis na ba? Hubo na ba? Basa kayo mong t-shirt na mayayay ng bibi na. Mabasa ang singot na bibi na. Takong di masingot na bibi na magsakit ng bibi na. Tamayaya ng bibi no. Na mag-worry ng si bibi no. Wala, uy. First time ko kitang lalaki nga, dili lagumugat nga. Uy, sa mukha ni mo Uy, sa mong kaga.
Kapanghalok magagdugan sumangkay. Uy, kani. Ayaw ba? Ay, aja lang. Juni, ayaw ba? Uy, ayaw ba? Juni. Kalamin mo, Juni. Ahak mo ni kalakihan, Juni ay kabalaka. Dili ko magsabat, Jun. Uy, ikaw ba? Please lang. Ayaw lagi pag kabalaka. Dili ko magsaba. Uy, ano nanguot ka? Ay. Anong ni Barog man Nganong imuha mo tingog, mo laban o mo barog. Ayaw kabalaka kutob lang ta sa mo barog. Bahalag di na ta mo tingog. Pero sigurado lang nga mo laban sad na. Damay na nila. Please lang, be. Pwede manguli na ta. Sige na. Ayaw na lagi palagba sa hamok bagyo kayo. Ni pangsyon na. Ayaw nagpalag o ni pangsyon na. Ayaw na lagi palag ni pangsyon. Na, Juni. Juni, ayaw palag, Juni. Ayaw lagi. Uy, kalami. Uy. Diyan lang. Juni, gabasa ko, Juni. Kana, Juni, kana. Yes. Kana, Juni. I love it, Juni. Juni. Agay. Pasaylo ako, nakasala ko. Juni, ayaw nagtingog diyan, Juni. Padayon diyan, Juni. Juni! Balikan na to ang story ni Boy Loyal. Si Boy Loyal nga natistingan yun, pastilan. Nag-ulan man, tapos gipasakay siya ning kalugawa sa ning bayhanan ni nga mo may mag-una-una. Pela-ila ko na sa mo, be. Pela-ila na sa mo ni Lionel o ni Kendry, be, kanang babae nga gauna-una, be. Kay among binditahan, among pamalandungan nga, day, ayaw kingana, day. Pinarik kusog na mo mga lalaki, day, tamang kingana ka, day, lalimang ka nga, si Juni, kay nagbahaman, kipasakay sakyan, nanta, instead nga, straight sa kauswagan, nagbiglang liko. Dito ni adto sa naay TV, naay gamay nga rep, tapos sa amin tanan, kung asa makita ang imong lagom nga lubot. Tamatot pa ni Ken, updated man daw siya, napa daw spider. Okay, kaken. Dogen ako wala ka, kuhan yan, wala may ka-update. Nakay discount card akin. Nara ba may amigo dia sa una, pasumangil siya nga. Dogen na gito wala ka ni, uban niya yung asawa ko, dogen na gito may wala takanian ng motel. Sulod sa ta, pagsulod nila, anang rumboy nga, oy sir, mo gyapon nga kwarto sir. Bulabuga. Howdy ay! Ako lang ihungong sa inyo, mo pagsaba. Ato-ato lang niya, mga misis. Basi matingala mo, nasa pitaka sa inyong mga asawa. Tingala mo nga, 2025 na karon, tanaw sila gamay nga kalendar nga. Tingala mo, 2022 pa man Ano ka man nagipulian? Ang likod, anak, barcode. Discount card na. Ayaw pa mulabog din on Sam si konsihal nga.
Grabe! Bisag yun sa akong pagbali-bali. Wag yun. Natutyog yun. Nabungkag yun ang akong pagka-loyal Trompeta Bernie. Uy! Sige na, ayaw na lagi ka balaka, Junie. I will not tell anyone what happened. What you see, what you hear, leave it here. Dilay ko magsabang na kay Bun-i sa lubo. Ayaw ka balaka. Bito, Junie. Sige na, ayaw ko kalaing good. Usaw tamang yun nga, kusog man ng ulan. Takaroon pa manigawas ang sunshine. Ay, ikaw ba? Kablubiyag yung ka nga. Di ko gusto makasala sa akong uyab, sa akong forever phone. Tapos ikaw, imog yung kong gipamugos. Sorry na, good. Sorry na. Saan tamang good na? Dugir magyug ko na atchup ni mo. Uy, na atchup. Dugir magyug ko na ganahan ni good ni mo, good. Uy, pasayluag ko, good. Pero ayaw pag, Sige na, promise. Kanang, kuhan nagyug, kanang, di na gyud ko magsulti gyud, kanang, di na ko mamugos sa imo. Pasayloan ako, sige na. Basta, kalintan lang nato itong tanan na, walay naitabo, walay kuan. Oh, wala lagi, wala, di. Wag yun, di. I will not tell anyone. Wala yun. Burartog damgura ang tanan. Sama sa imong pagkakonsihal. Sige, basta, kung kuan lang ha, basta ayaw na. O, sige na. O, sige, hatod ta ka. Ayaw na. Mag-backline na lang ko. Ayaw na. Basta, wala na to ha. Kalimtin na to tanan na. Walay naitabo. Nakulbaan bigig ko sa imuhay. Abi na kog na nalumos na gyud ka sa baha to ni aging gabi. Tapos kanat birich ka. Lagi, sorry kayo kay medyo nabasa akong phone sa baha. May galing kay akong gisuksok sa bugas. Tapos nawala rin na ugar dayon. Lagi, oy. May galing, okay ra ka. Oy, as inabalakag yung ko kay kung naunsa ka. I can't breathe. Di na ko kaya. Mag-imagine, mawala ka siya akong life. Na. Okay na rin ko. At least nagpasalamat ta ni Lord na okay ta. Maugaling. Pahag ko, bi. Nakulbaan yung ko. Ang saan pagkulba? Kulbaan ko, Sige na. Okay na lagi. Okay na sa takong cellphone. Sige. Kajut lang mag-CR sa ako. Oh, pandamay. Junie? Ano nakadiri? Wala, magpalit po ko pagkaon. Ano man? Sabay problema ni mo dire. Wala. Abi na ko imo kong gisundan diri. Wala. Don't worry. Basta ang atong sabot, wala na hitabo. Wala tanan. Walay edus nga rush nga hitabo. Wala. Ay nalagi ka bala ka lagi. Mao lagi mo galing. Basta ayaw gyud na. Love? Kinsa siya? Mao ni mong girlfriend? Yes, love. Hi, hello. Ako di ay si Cassandra. Ako si Grace. Ang uyab ni Junie. Yeah, I know. Kinsa siya, love? Ako yung igagaw. Nada ka igagaw, love? Wala na ka magsultin ako nga nadi ka igagaw. Oo, pero layo na nga igagaw ka nang ang iyang papa ug akong papa igagaw. Yes, truly, yes. That's right. So mao to, sige. Finally, nameta ka and it's nice to know you, Grace.
Sige, sige, go. Sige, go. Ayo, go. Sige, go. Daon sa man ka. Dagko lagi kay kag singot. Ha? Wala man. Nakay problema? Nganong karon pa ko kabalo nga nadi kay agaw. Dili karon pa sa ginakabalo nga igagaw dami. Sige, kabalo ka murag way lami ilang sudan diri. Murag aslong kay ilang mga kuno murag panos diri. Hay? Iron ka plaster naman ta. Ngita taglain. Nay mas nindot nga kanan dito. Dili diri way lami ang mga pagkaon diri. Juni. Pandamay. Mula ko na ko. Juni, wait. Wait. Kasi lang ba? Lain na kini mo, uy. Galikayan ako ni mo ba? Ayaw lagi ka balaka. Wala lagi. Katulad kinahitabo sa ito, wala lang to. Pero grabe man sabi sa friendship lugar nato, di kita mag-istorya. Grabe kay ka ba? Grabe kay ka. Kadyo lang. Basing mabot akong uyab. Di! Gaw galing, di ba? Gaw ang tawag ni mo sa naod. Samang ka. Uy! Mau galing. So, samang gaw? Wala lang. In fairness, kabalo ka, gaw, kanang gaw. Lagi. Gaw. Samang? Gaw. Kanang kuan gaw ba? Kanang gimingaw ko ni mo gaw. Hey, pagtarong dia. Kanang pwede ta magkita, bi? Kanang karong Bernice lang ba? Birthday baya na ako, gaw. Ayaw na, nanasag kalagyan na ba? Bernice. Sige na. Birthday man ko na ako, tapos wala man ko ilang relatives, tapos wala ko ilain nga ko, ano ba? Adili na ko, ayun na. Sige na, gaw. Namala naman good, gaw. Kailangan na siya bason balik, gaw ba? Uy, ikaw ba na? Ayaw lagi pag-istorya na. Kabalo ka dagang kay mga laki diya nga pwede siya mo. Tanan. Ayaw na pag... Sige na. Galaw. Sige na, bihangyo lang ko. Bisag, karon lang, promise, karon lang kuan. Karon lang yung kuan. Friday lang. As in, last na. As in, kana lang yun. Magkita lang ko tayo. Mga aon lang. Taana lang ba? Sige na, promise. More than good. Promise. Love? Pandamay. Hi. Hi, Grace. So, mga to, nakapit lang ko. Nakita mo diri. Sige, bye, everybody. Love? Ganina naman lang mag-istorya. Serious kayong topic. Wala. Nag-istorya lang may kuhan ka ng climate change. Climate change? Kanang nana daw na malhan. Kailangan na daw bason. Tama. Kay kung mala na ba manliki na ba ya? Mao galing. Tagabulo ba kasi akong ganahan kay kung mga liki. Ansay? Ay, wala. Wala lang, ano lang siya, nangumusta daw si Juan. Sige na, Lab. Okay ra. Sige na, Lab. Promise. Wala may mga lain, Juan. Libaw na sa tingog ba? Ano naman sa tadiri lagi? Yung kung imong ngawa na lagi. Wala may lain lugar. Nausama nato na Juni. Kisa natin sa gawas, dito ta mangaon sa kananan yung na makakita nato, diba? So, diri ragyod ta. Lami biyang lumi diri. Sabi ko bag mag-celebrate ta siyang birthday. Sabi ko mga daghan kay amigo. Ako raman di ay. Bao galing, Juni. I miss you.
Sa muka ni mo, uy, ingon na ba, nagsabot na ba ta? Mao galing, nagsabot na ta, pero di man ginako mapugngan, uy. Lahi ra gyud basta ikaw mo bisbis. Lahi ra gyud ka. Kanabang ganahan ko sa imo kay kanang yung tuloy-tuloy ba kanang kanabitong kana yung barag pinakatay gyud bitaw. Juni. Ay, sus, Ginoo ko muna sa tani ba. Sabot na ba ta? Juni, please. Juni. Kabalo ka, Juni, I think I'm in love with you. Naunsa naman eh, oy. Sabi ba daw in love? Naunsa naman eh. Juni. Kabalo man ko ba nga ganahan gyapon ka sa ako, abay? Ano na kayong magaganahan ko sa imo, ha? Kay pagsulod lang ni mo diri nakablip naman kadaan. Oh. Sa gawas pa lang imo namang gihubo imong pantalon. So ganahan gyud kanako ba Juni. I'm sorry but ganahan gyud ko sa imo Juni. Juni. Please be. Di ko gusto makasala lagi sa akong future. Sa akong love. Juni. Grabe kay ka, Juni. Magkayon mo sa taog. OA! OA! Hindi maguna OA. Hindi ko gusto makasala. Nakasala na ko kausa. Tapos karon na nasag ka. Juni. Oh, kanabalibaran ni mo na, Juni. Ganun naghubo naman sag ka. Ibalik na, be. Ayo, please. Juni, nakatutok sa imo 24 oras. Juni, balibaran ni mo ni, tanawa, lain kay ka, Juni. Please, ibalik. Isa ka balik imong panty. Juni, ayo anak ba? Nakashave na ba ako? Please, ayaw lagi. Juni! Please, ayaw. Tagay respeto ang imong kaugalingon. Junior! Ayaw lagi. Please lang. Juni! Ayaw ni balibari, please. Juni! Sis, please lang. Pag-ilis da. Kaya ko ganahan ng imong gibuhat. Juni, please. Kundi ko ni mo hilabtan, Juni. Isumbong da ka! Bahala ka da. Mugawas ko. Juni! Ayaw Juni, kakurong-kurong ako, Juni! Tabo, wala, uy. Anak yun may mga lalaki, kanang mo, hindi yun may ganahan ng mga anak yun. Balik sa atong istorya! Brother Bern, pastilan. Naman tana ko. Pero sa mapagkaunsa nga nautrohan naman sab. Na ako kilid sa engineering Lab. Sabot to, gamo nang kwan gini kagog gid mi. Oy, Lab. Uy. Lab. Napuloy ka dari. Hi! Juni! Oh, nakita mami diri. Kaya nag-check kami sa imong uyaba. Ana. Tapos, wala lang ko. Nag-inistoryahe lang ko may mga kuan, mga ginagmay nga butang, sama sa mga periodic table, mga scientific scientific names, mga parts, mga bus, mga ana, mga mong topic, good, ana ba? Ngano nakipag-storya mo kaniya? Nganon dili man, ikaw ba ya mo? Wala lang nag-abot mi diri, nag-istorya mi. Nag-istorya mi unsay mga parts sa mga kambyada, ana. Nag-istorya mi kambyada nga, siya di ay ga-drive day siya, nga hilig siya ng kambyada nga, ulod ako, tapos lawas gamay.
sunod lab ay napagistorya na niya. O sa'y problema di ay? O sa'y problema ta diri Juni. Wala man. Ang ako lang tana ba nga kuan man good? O sa man Juni. Wala. Asi. Mula ka na ka? Ay, mura na mugaw naman ka, Juni. Sige, Juni, di na ako nilang ilangayon pa. Kay mo sunod na raba si Summer Caramel. Sige mo, alak ka. Kasi ayo dia, Juni. Sunod na. Ayaw na o kuanda. Ayaw na pagkita na niya kay wala na siya klaro. Naon sa di ay? Naglibog ko. Basta ayaw na, kumain siyang magkita mo, ayaw nagsugot na. O sa galing problema. Ikaw mangka mo. Basta, ayaw na. Ganira ka walay tingugay. Ano kagikan? Asa kagikan? Ay, Juni, na ba kay ginatago sa ako, ha? Na ba kay ginatago sa ako, nga wa ni mo ginasulti? Niadto ko sa opisina ni Joey Sakilayan sa OIC. Nagrelon ko. Apan wala na approve kay kailangan day o kuan. Collateral. Grabe akong hangyo kang Joey Sakilayan pero di gid daw madang nga magloan kung walay collateral. Sumoto. Sipa lata. Maayo kay mo nang gisulti. Unsa pa? Basig na pa kay wala na sulti. Dugay na ako ni ginabuhat pero karon pa na ako masulti. Sulti na tayo ko, dalian na kaya na alas 3. Usahay gapanti ko. Kay mas presko siya tapos humok ang tela. Sumutong nag-order ko sa Shopee. Mas humok ang magpanti. Pero lalaki ko, lamit lang gid sa feeling. Dugay ra ko kabalo nga nagpanti ka. Unsa pa ang lain nimo nga wani mo gisulti nako? Ha? Unsa man? Unsa man? Unsa galing? Dali kay alas 3 na. Mag-advise pa ka, So, dili ginito ni mo igagaw. Kato akong ka-istorya. Utsa? Kabalo na ko sa istorya. Dili sa igagaw ni mo. Nga wala ka nagsulti. Unsa? Ano wala ka nagsulti nga igsudan ni mo sa sagawas? Pandamay. Maara to iya kong gibinoangan. Igsudan ni mo siya sa gawas? Ha? Mo yung sulti. Ikaw ba? Okay ramang good ko na kay igsuon sa gawas. Makasabot man ko. Pandamay. Pero napagi daw sa isa pa kasikreto. Pwede na isulti. Sa di ay. Pandamay ni Ron. Mo na yung isulti? Oo. Basta napa daw sa ilahin isulti. Ambot unsa na. Trompeta, Bernie! Sumoto! Buraga dula-dulaan sa kung aning bayhana da. Si Cassandra. Wagin niya gisumbong nga naitabo sa mua. Pero mo lagi murag hawin niya akong liog. Unsa man ako ni unhan ka na kong sulti ang akong uyab.
Kay basig sa lain siya musulti na. Pero I'm sure kung makabalog yun akong uyab nga naitabo sa mo, bulagan yun ka ni. Kung siya nga akong buhaton. Please, tabangi ko. Muna lagi na. Sa kalami, di mo mangimbitar. Pero kung nagkalisod na, mangimbitar na rin mo na mo kung si tabang. Ay, nako, Diyos ko. Sa moto, dagan salamat sa imong letter, Juni. Ang iyang pangutana, simple lang, no? Ang iyang pangutana, kung unsa ba iyang buhaton, kanang unhan na lang ba niya diretso si iyang uyang nga nakasala siya or bahala na si Batman? Dagang gi sitwasyon na yung anang kakay-tabo. Unsao man ako niya, kanang kung dili na ko ni isulti, pwede ra po tuloy-tuloy yung ligaya, pero mo lagi hawid imong liog. Pwede gid siya nga binong-binuangan ka or sige, ana-anaon ka na. Shout out sa CSR Department, Erlin Balasabas, Frances Lavares, og si Shai Tagapulot. Kabalo ka, Brad, sa tinad-anay lang, Brad. Kaning nga sitwasyon, medyo lisod biyag yun sa tinad-anay lang, gay. Tama imong giingon, kung imo isulti, the idea nga, ingon pa ka nga, loyal ka, tapos naday na itabo sa inyo, at nakaila pa niya ang babae. So medyo grabe yun nga sitwasyon. Kung imo nang isulti, andam gyud kadaan sa consequence nga it's either bulagan gyud kaniya kay masoko siya. Pero at least nana kay peace of mind kay nasulti na gyud nimo. O ana ba? Pwede sa kamo ingon og ako wala, para na ako di ko makaingon na ikuha na kay every choices ng imong pilion nanay consequence kay kani nga options may tabo nimo. Ang naitabo man gud ani kay nisulod naman yun, kanaan naman yun, naitabo naman ang krimen. So, wala na better way nga to get out, no? So, ang second option po nimo, pwede siya ka magpadayon, hilot-hiloton lang gini mo ng bayhana, nga di lang siya mukakak, i-friend lang nimo, pero ang problema sa lagi, kung magsige siya panghanggat nimo, basi di ka mo sugot, mamulabog siya. Na may gingon nga walay aso nga makumko, makabalog yun gihapon siya. Pero pwede nimo ni nga maprolong or baka mahilot nimo ni kay naman sa giuban nga gihilom na lang giniwa na lang gid sila. Nakasabot ra gyud ng babae nga di gid sa iya pero mao lagi walay aso nga makumkum makabalog gyud gihapon na siya. So there's no certain nga exact answer nga mayon ka nga kanay mong buhaton pa di kanya bulagan. Dili kana ang question eh. Ang imo dia is isulti ba nimo ahead kaysa sa ubang taon niya may bawaan. Kaysa tilod-anay lang, masakit na kung sa lain taon niya may bawaan. Pero kung gikan sa imuha, pwede ka na peace of mind, ang ang imong problema nga, at least, peace na, gwapo na imong pangunaw na, ako na napahungaw, wala ko'y gitago. Pero, di na to mapungan ang iyang reaksyon. Pwede yun nga mabulagan ka niya. So, zaman, manguyab ka balik, or burag balik, zero yun ka. Like I said, everything, kitang tanan, all the people, all the guys out there, every time na natay buhaton nga di maayo nagyon na say consequence. Don't expect nga, labi na nga ni major, don't expect nga nisulog kang consequence, burag muwala lang ni, mulabay ra ni, lilig yun, nagyoy consequences ani tanan. Gibuhat man nimo na. So kung gusto ka og peace of mind, sulti eh. Pero di ko makasulti sa imuha nga di kanya bulagan. Kay major man na imong sala nimo. So mo na to. Ayo-ayo na lang, Brad.